Hiwa pa kayo kalaba. Napaglayang gisugok ka. Ayaw Jung. Lamian na jud kayo biyanan ni. Uy. Hindi naman siguro ta sa tong misis, pre. Dili ba oy. Lagi kay lang ko sa mo. Pre, dito ang pre. Uy mo niya akong giingon ninyo. Ting! Ateng! Ting! Unsa man ging? Sa muka ni mo oy bang nangita boss kung jersey diri kinamidula ron. Mura mo kang nasuko na ko? Ay wala oy. Amo ko nasuko. Ano na ba kanang gugo ako gipangita. Unsa man lang gipangita? Ay wala na. Nawala na sa una-una akong gipangita. Sa muka kung bihan na oy bang. Ano? Pangita ko jersey akong gipangita akong jersey. Ako na kidugo basketball ron. Sa muka. Ting! Palihog kog labaning duha ka basket diri ha. Sa muka gindihan na ni. Palabo ng punta ng mura ba gamay na titigana ra ba? Unsa to, Ting? Nagyawlaw ka din ha? Ay wala oy. Ay labhan ako na oy bisa pagtulog ka. Langgana ng ako yun ang labhan. Pila na ang mga hugason din ha samtang naglaba ka? Di pa na kong lab yun ni akong darling ba. Kami yun kunit-kunit ning naungan ng bihana yun ba. Nga, mahuman ka ng hugason din ha. Panilig ka na ha. Napay siligunan din ha oh. Hiwa pa kayo kalaba. Napaglayang gisugok ka. Ayaw Jung. Lamian na dyan kayo ng biyanan. Uy. Puro naman eh. Una ako sa kuning hugason. Yan na eh. Sama, pre. Tara, basketball, ta. Pre, ano sa man, pre? Hugas ang plato. Yan, dami. Hugas, dami. Nabhunon. Matay, pre. Under man siguro ta sa tong misis, pre. Dili pre, oy. Naglikay lang to sa mo. Pre, dito lang, pre. Naglikay lang sa mo, pre. Oo na, iti. Wala, okay, pre. Naglikay na sa samo, okay. Dili nga nung mahinaykan, pre, no? Ano yun? Ano? Sige, pre. Anto na ko, pre. Labihisa na, pre. Hugasi siya na, Sige, pre. Ako rin hininaya, pre. Matay. Ang gani, oy.